Gikan sa panahon ng latest news. Diyan sa tuloy niya ang Pag-asa Mactan, pinargay ni Sir Joseph Marlas. Sir Joseph, may adlong Martes. Mayong adlong Martes usab, Sir Yel, ug sa ato ang mga sukintig paminaw. Mo ni atong latest update para karong adlong Martes, October 24, 2023. Ang amihan ng Northeast Monsoon may padayong naka-apekto diha sa aminang bahin sa Luzon, samtang kining shearline panag-abot aning bugnaw nga hangin o amihan o kining init nga masa sa hangin nga gikan sa dagat Pasipiko, easterlies, may nakahatag og mga pagpanag-um o tasang posibilidad ani mga pagulan labi na diha sa eastern sections sa central ug sa southern Luzon. Og sa atong monitoring wala ginuntay gibantayan gipaabot nga bagyo na posibleng makaapekto sa ato ang nasod sa mosunod na mga adlaw. Maong sud sa 24 oras ang tibuok Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo, padayong makasinati aning generally fair weather condition, sarangan ug nagayon init nga tempo sa panahon, labi na sa late morning o sa udto ngadto na sa early afternoon, sa hapon o sa gabi nagpabiling taas gyapon tong tsansa ning mga patak-patak na mga pagulan, posibleng indubanan na ni mga pagpangilat ug mga pagpanugdog tungod ni aning localized thunderstorms. Mong sa kanunay padenta magbantay sa mga gi-issue nato na thunderstorm advisories ug magbantay ta sa mga peligro dala aning mga thunderstorms sa susama aning mga kalit mga pagbaha ug pagdahili sa yuta. Para sa himtang sa tuong hangin ug kadagatan, wala tay gale warning nga giisa, mao ang tibuok Visayas nahihinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa amin ang silangan, ngadto na sa silangan ug atong kadagatan magpabiling malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu atong dagat nitaob ni sa alas 5 sa buntag nga nagilawmon nga 1.4 meters. Muhunas ni sa alas 2:25 sa hapon nga gimabon nga 0.2 meters ug motaob ni pagbalik unyang alas 10:28 sa gabi nga nagilawmon nga 1.0 meter. Atong temperatura 25 to 32 degrees Celsius. Batong haring adlaw ni subang sa alas 5:33 sa buntag ug mosalop ni sa alas 5:23 sa hapon. Atong Philippine Standard Time, alas 5:41 na sa kabuntagon. Og mo na itong latest, diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Sayas Dewiste, it's Joseph Merlas, mayong buntag pagbalik. Salamat Sir Joseph, may buntag sa Pag-asa. Okay, Spencer, og mayong buntag. Okay, good morning. Inyo gadabati si Sir Joseph Marlas ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan In action. nagagatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Martes Oktubre 24 tuig 2023. Salamat ni Sir Joseph Marlas ug mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Balik-balikan sa TV stations, may pawang-pawang kang kubra in action. Ang paminahon sa lusa kahuntanon.